ang tanan sa pagtandog. Ito sa pagkapos sa susunod. Sa susunod. bilang Yosef Pastor Pilotot anak sa closing prayer. Kapanahan na mo ka Diyos, at iya sa kanang bukan, ako kang pataas,
ako kang ituboy, ako pasinugdan, kung ako himaya, ang imunganan, kaya imunganan, Ginoo, labaw man sa tanang mga ngalan, ang tanang ko sa langit, sa yuta, o sa ilalong sa yuta, muluhod man sa iyong pangalan. Salamat Ginoo, imo kami ibisitahan, ining adlaw. Salamat Ginoo sa pulong nga kong tungod, ito ay natawag. Rima, papuhit sa kasing-kasing, gabayan sa aming pagpanayon sa pangalaga niya. Salamat po sa kinagawa, bisan asa kami wato nga dapit. Salamat na kita sa akong ginabuhi, mamasulungan, mahimayan ang iyong pangalan. Salamat Ginoo sa pagpapang proteksyon, imong itakbo, tanang panginahanglan, physical, material, spiritual lang. Salamat Ginoo, imong ibuhat ang pinakalabis para na ng karon. Dungog o himaya, akan kanino ang amahan. In Jesus' name. Amen. Maayong buntag na namin tanan. Akong gihanggang tanan sa paglingkod. Kay ako ang ako na itong mga kaugalingon para sa ikaduhang parte sa atong panimbaho naroon. Once again, good afternoon, families and friends. Okay, settle down na. Now I want everyone to be in their seats before time will start. Today we gather not just to celebrate the marriage of Mr. Perino Osios and my mother-in-law, Mama Amy Apigana, but to honor the love, the resilience, and hope that they have brought them here today. Mr. Perino Osios and my mom, Miss Amy Abrigana, have known profound love before. They experienced the joy of companionship, the beauty of shared dreams, and the depth of true partnership. They also face the loss and grief. Because you know, Mr. and Mrs. the groom and the bride, they are both widowed. Mr. Osios have experienced the loss and grief as his ex-wife passed away, and also my mother-in-law experienced the grief and loss as the family lost my wonderful father-in-law, Mr. Pedro Abrigana. The journeys that they have shaped them into remarkable people as we see who they are today. But love, as we all know, has a way of finding us when we least expect it. It whispers that life is still full of possibilities, that joy can still surprise us, and that hearts, though once broken, can open again. Mr. Perino Osios and Miss Amy Abrigana, your story is a testament to the strength of love and the courage it takes to embrace it anew. You honor the love and memories of the past
while boldly stepping forward into this chapter together. Today is not just about two lives coming together, it's about two families blending, two sets of memories enriching each other, and two hearts creating something holy anew. As you embark on this journey together, may your days be filled with laughter, your challenges met with unwavering support, and your love deepened by the understanding and compassion that only comes from the roads you both travel. Here's the love that heals, to a partnership that uplifts, and to the future that promise so much joy. Thank you so much. Thank you so much. I would like to mention the primary sponsors of this wedding ceremony. We would like to acknowledge and we would like to give thanks to the following sponsors. Mrs. Emmy Vermoy, Mrs. Archie Gomez, Mrs. Moisesa Vermoy, together with his husband, Mr. Francisco Vermoy, Mrs. Lita Ledesma Domingo, and Mr. Tito Escasinas Domingo. The bridesmaids are the following: Lita Ledesma Domingo, Nesita Susano Cordero, and Miss Luciana Bago Dodor. The groomsmen are Tito Escasinas Domingo. May I now call on the officiating pastor to officiate the wedding.
mag-angkot. We thank you, our Heavenly Father, for the many blessings of life. But we thank you especially for all that it means about marriage. We ask you to look upon this man and this woman who are here in the presence and presence of these witnesses to enter the holy bond of matrimony. That they may you show with your guidance and through affection to each other, that their union may bring about happiness to themselves and to humanity, and may glorify you in Jesus' name. Halang sa pagpadayon, maingod sa mayong buntag sa tanan. Sige, magandang basta kayo, maganda. Mga salamat as Ginoo mga kaigsoon. Mas baik apa? Saya? Angka. Iloy. Nasa likod ni mo. Si Iloy o si Iday? Kining kasal mga kaisunan di na maglugtod. Kalipay ka rin. Akan mo po din iguman. Mga, salamat din ang Ginoo. Pagod din ako nga akan ipasadi ang karunungan. Kay, naman din eh. Mga, nasa kuyusan kay, di na ako patindog ng mga citizen. Ayaw na pagkapinig sa inyo, basta kay citizen. Ang Diyos nagatukod sa kalangitan sa sinugdan. Gibuhat niya ang kanang mga butang sa langit o sa yuta. Gibuhat niya ang matahong tanaman sa Eden. Gibuhat niya ang mga mananap sa kalatagan. Gibuhat niya ang mga langgam sa kalangitan. O gibuhat niya ang mga isda sa katubigan. O sa katapusan, gibuhat niya ang tao nga si Adan. Apan ang tao na si Adan, nakita sa Diyos na nagpasulokon. Samtang ang mga mananap na nagpalipayon, ang mga langgam na nag-awit sa kalipay, o ingon man ang mga isda sa katubigan na naglukso sa kalipay. Apan ang tao na si Adan, nagpabilin na nagpasulokon, o tungod ni ini kay ang Diyos ulot man sa kaalam o nakatugkad sa gibati sa kasing-kasing sa tao. Kung nakita sa Diyos nga si Adan nagpasulokon kay di ay nagtuyok sa kanaman na walay kauban. Ang mga mananap malipayon kay sila na nagpanon. Ang mga kalanggaman na nag-awit kay sila na nagpanon. Ang mga isda sa katubigan na naglukso sa kalipay kay sila na nagpanon. Apan mao nga ang Diyos nangita o paagi na ang tao nga si Adan arot siya malipayon, iyang gibuhatan og kauban. Busa gipagkatulog sa Dios si Adan ug mikuha ang Dios og bukog sa lalaki nga gihinong babae nga igakauban sa lalaki. Ug ang Dios wala makuha og bukog sa lalaki diha sa
kamot sa lalaki kay basin ang babae sa kaon sumbagon lamang sa kamot sa lalaki. Wala po magkuha ang Diyos kung bukog sa lalaki na bihimong babae dinhi siko kay basin ang babae sikol lamang sa siko sa lalaki. Wala po magkuha ang Diyos kung bukog gikan sa lalaki dinhi sa tuhod sa lalaki kay basin ang babae tudhod lamang sa tiil tuhod sa lalaki. Wala pong magkuha ang Diyos ng bukog na gihimong babae dinhi sa lapalapa tiil sa lalaki kay basin ang babae sikaran, yakakan, sipaon lamang sa tiil sa lalaki. Kung dili ang Diyos nagkuha og bukog dinhi sa walang dughan sa lalaki kay diha sa walang dughan sa lalaki anaa pagkapasilong ka ng gugma ug kaluoy. O sa Pinoy, love your wife. Higugmaan ang iyong asawa. Sister Amy, love your husband. Dagdod silang misi. Una salamat sa Ginoo mga kaibigan. O ingon man na kining duha ka tawo. Aron na maghiusa sila ning balaan nga manitiayon. Ako magpahibalo. Karon kung adunay bisan kinsa nga sayo na adunay malalong hinungdan sa pagkadili balaludnon sa pagsulod nila karon sa kaminyo magpahayag o magpahibalo siya karon. Ay kung dili man galing nagikan karon magahilom siya hangtod sa kalangkuran. Brother Pinoy, bumi isa. Nagdala rin. Kinsa may ilang bis, ma. Minuro mo. No, no. Ikaw na lang sa buwan mo, paasa na ito na. Harap. Mga agahang kajilan mga kaibigan, karena pastor bitaw sa dito. Nabaw siya 68 ilang edad. Pagka 74, nagmingjo. Hingingan siya. Kay Tito Mayangan, hingan siya, Ting, ikaw siya'y magkasal na ikaw Di ko, ikaw na sa dito na naging ani na ikaw pagdating siya at ang tugada mo ikaw ko lagi ako magatugyan kaning duha ubangan sa gamanan ng Dios ang magsususi sa tanan nga kasing-kasing magpurbisan kinsa kaninyo nahibaw nga adunay kailangan sa tubangan sa balaod o sa katarungan magapahayag ka karon. Ang gaya ng ganito na Idoy. Kabay, kakulangan, kung kabilingan na musulog sa kaminyo. Dili, wala kabay, kabilingan na musulog sa kaminyo. Kahit tapos na yung hibaluan, na kung
kung gihigusa sa kaminyoon na wala itugot sa pulong sa Dios, kanak na kaminyoon dili niya pananalinan. Kamputan, makakagamot mo bulahan ka Dios, kangkan sa pagtambong mo ay kalipay sa tanang kahimtang, kangkan sa pag-ayon, makapakanti sa tanang panagsandurot, na naliyupo kami kanimo, na magtangkong ka o magbutang sa iyong mga ulikon, aron sila maghiusa, na higpit ining dungganon, kahimtang sa minyoon, tingog na gidala mo sila dinhi sa iyong Diyos ng nakabuluton o tinguha, balaan na sila sa iyong Espiritu, ihagag kanila ang bagong mga hiyas kasing-kasing, na makapahimo kanilang katos sa pagsunod ni bagong kahimtang sa kilabuhi, o ihagag, o ipadayag kanila ang hatag na Diyos ng aron, pagkapahimos na nila ang kalipay, lakason ang mga kakulian, ang tuso nila ang mga pagsulay, o buhato nila ang mga katungdanan sa kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, ilalog sa iyong pagmando o pagpananipot sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Napagday, ang tana, alam ka, brother, brother. Pagkanhan. Kantina ko ba? Naasay pamutana alam ka Brad Idoy nga kinahanglan mo tukan siya. Brad Idoy, maayo ba ang imong makatog gabi? Ha? Mundo. Ihatag sa papers. Mr. Imo, maayo ba ang iyong pagkatog gabi? Maayo man sama sa lahat. Dito ha. Kung naamay di pagkatog, matak sa ito. Ikaluha. Karantina. Terene, nakapamahaw-baw, tarong. Lagi dyan pamahaw, tarong. Salamat ang Ginoo ni naglalaro. Alay ka magsadya, kahit di man para pakuan. Salamat ang Ginoo nga kaigsunan. Kinsa may magatugyan kang Sister Amy para makasal kang Brother Idoy, palihog ko sa mga anak baro. Kaya ini bang mga anak niyo, mga ni Bida? Mga anak, ang pilagang ka anak. Kung mga anak ni Sister Amy, kalipay ba ninyo nga inyong i-release ang inyong inahan para kang Brother Idoy? Amen ba? Amen. Praise God. Salamat. Lingkod na. Mga isa ko. Mga napamanong tayo gamay lang isa pero ako na siya. Ito man maging ako. Hindi na lang siya. Kaya man, idarahan ko nila. Mga na ay alam na nila sa kisa na magpapindog ko pinama. Mga citizen. Kaya kami kapunta, nagpindog ko dahil. Na ay ako rin yung basamot kay Arong Madali. Doon ay wedding requirements for a happy home. Number 1 diha, emotional requirements. Kung ato siguro tanawon ang kasing-kasing ni Brother Idoy, gusto siya na mugabiin na aron. Muna emosyon. Gusto siya mahuman na dadon. Ilalong diha sa emotional requirements na adiha ng gitawag ko, love is the highest form of all emotion. And there is nothing impossible with love. Kaya ang tinuod nga nahigugma mo gasto siyang panahon,
Mugasto po siya kwarta. Nagtos iyang ihigugma. Kinaaba, brother Inoy. Abing pagkadyang na. Ang tinuod ka na higugma o nagmahal, mugasto kag panahon, muhatag kag panahon. Muhatag kag salapi sa imong hinigugma. O pala tinuod. Sa uyang pa, magtawag-tawag. O sa naglusundan. Ang ilang sandalan. Love. O ingang lugar ang laki na alas 5, magpaabot ko mo diri sa 7-Eleven. Alas 5 sa hapon, magpaabot ko. Ang iyang kong gitawa, muato dito, magsadya sila, magpalangin sila dito sa 7-Eleven. Paspasan na ito, nabindir na sila. Kaya nanganak sila 7 kabuo. Doon pasula. Di na sila muhunong sa 7-Eleven. Nagutan ang asawa, kaniang to sa naguyang papanahot mo, muhunong ka 7-Eleven. Karon kanara kay mga anak, di naman ka muhunong ang tubag sa bana. Wala yung budget. Pero di naman siguro mga anak. Mga, there is nothing impossible with God. Nahimo gayod kini aron. Pero di guma. Kano ha? Sa kasal mga kaigsoon, di bawa ng marriage license. Na ay marriage license gikan sa NCR mabili. Ikaduha, marriage contract, di ana, nagtuntun na ang marriage contract. Ikatulo, witnesses, kanang mga pinasiglunggang maninoy o maninay. Okay, look, ano po? Likod sa. Ano kita alas konsistensi? Ano kita alas konsistensi? Jadi sa ito ka. Witness. Kamong mga sponsor, kamong mga witness sa lain pagtermino maninoy. Kasi maninay ko at nang alitan kay mo maglain. Kaya kung maghinagbo mo sdan, mayroon na mo-bless ko maninoy. Kaya di na matiwas, mo-bless ko manoy. Orta, sumpan. Kamong mga witness, kamong mga gikuha na sponsor sa ilang kasal, ni ako'y ahong ka niya, nganong kamoy ilang gipili na mahimong witness sa ilang kasal. Bisan pagmanghod ka mo, manghod o kamay. Bisan magmanghod ka mo, kamoy ilang gipili na mahimong witness sa ilang kasal, kay naay butang nga naa ninyo nga nakaujon sila. Kaya kung buwak makaujon, bodlay, nakapiligon ka. Ginawa, ginawa. Kung di takaujon, di mo kita mapili. Ngani ka o mag-eleksyon na, tagaan ka 200, di pa manani ka bubutang. Ginawa, ginawa eh. Kaya, huwag mong gagawin siguro ng mga maninoy mo ingat ako pili ako di ay kinintos. Ilan ang kabuton kay na ay mga butang na gusto nilang kopyahon sa inyong kinabuti. Busa ka mong mga maninoy at maninay. Pag pinututan ay kang muslim. Mga salamat sa ginawa ito. Zoro, at ito pasan, authorized minister. Di mo pwede mo kasal. Di mo pwede makasal ng buhay, authorized ka ng license ka. Di mo may matay. Ang resulta na na, pikit. Ikatulong mga kaisunan, moral requirements. Ang moral requirements, matod pa sa versikulo, di na lang pumapasa kay madugay ka, faithfulness to one another. Brother Idoy, si Sister Ine, mag-faithful sila sa matagusan. Okay ba, Brother Idoy? Faithfulness? Faithful? Ang imong cellphone ay ang cellphone? Mago, nag-catch ang cellphone. Eh, tinira bang, kini kami noon mga kaisunan, saka, marami ka sa marami mas pasan. Doon ay huwag na puro principle in marriage. Bisan pa o mga daghanan nila kasanipin ang usawa rin na. Number 1 mga kaigsonan, the first 3 years in marriage is the first 3 years in marriage is a period of adjustment. Na agad ng adjustment. Kay di mag-adjust. Magsupangit ka na ba? Panaklit si Sister Amy, matuog alas 10. Diya si Brad Idoy, matuog alas 9. Parang why
di matuman tong ila, moingon sila, 9:30, matuog na. Okay na. Okay na. Mga, now, diha pa nga kaigsonan. Nandiyan, ikaduha, principle of acceptance. After you are pronounced as husband and wife, you are bound to accept each other no matter what comes. Human kamo itlog naman na magtiayon, kung sa may tinaguan na na ni Brother Idoy. Madawat nimo, Sister Amy. Hello. Kung sa may naa kang Sister Amy, madawat ni Brother Idoy. Panangpet, wak din hingutang ang ilang palakutang. Kanang utang ko kira, basta kay bitsin na. Muna, nalang po, kasanan niya. Ito na. Ikatulong mga kaigsonan, principle of communication. Communication gap is the enemy of kind of relationship. It worsen and paralyze a common goal. Adyo ka dyan na ay communication. Bisa kang sa pangnegosyoha o why communication, dili na mulampos. Samot nas magtiayon, na adyo communication. Sister Amy, na kayo cellphone. Brother Edoy, ay communicate. Umayon si Brother Edoy, love, mamihi sa ko. Murag sobrang na po. Na-communicate. Umayon si Sister Amy na asa na pagkaroon ka para city na mas gabi eh. Umayon po si Brother Edoy, di ako po sa audio, nangita ko ito ang sakyan na. Diba? Maayo. Communication. Communication, balik ko, communication gap is the enemy of all kinds of relationship. Naagi communication. Dahil nagkikasal niya si Adi, si Mana. Hagi kumidyahan, ini ko, Guy, pinagusto ni mong anak, ingon siya, Lee. Ingon po po si Ija Magbana, pinagusto ni mo do, anak, 5 ko. Napuok na. Pero di na alam ko ng utana nila. Graduate na sila. Mga 10 commandments for marriage. Husband, love your wife. Amen. And the wife, submit to your husband. Amen. Do not respond with anger. Pananlit ang sa suko, ang isa, di. Kay sa mga tiguan mas una, kung ang isa kalayo, ang isa tubig. Kay parang ibukbo, dili mag-away. Kay kung pareha silang kalayo, mukalagkat pa na sa bulungbong. Sinabog na na. Sunod pa diha. Be careful for comparison. Huwag na nang kumpara. Basta parang ito yung ko'y day. Ang atong silingan, hingwa pa man kay sa imo, isayok na pag-istorya. Kay wala in kinagupahan ining kalibutan na kana nagdeng imong asawa. Kay mao na imong gisaaran na kamatayon ray utlanan. Ako ba mo panaling namatay wa na diha? Salamat sa Ginoo. Kanang maayo din natin di magwala. Brad Idoy, imo na bang gidawat si Jesus ingon na Ginoo maluluwas na kita? Sister Amy, imo na bang gidawat si Jesus ingon na Ginoo ang personal mo maluluwas? Brad Idoy, have you committed your life to serve and to worship Him? Sister Amy, have you committed your life to serve and to worship Him?
O ako pa siguro na sitwasyon ni Brother Idol. Matanaw ko kay Sister Lily. Brother Idol, dawaton ba nimo si Amy aron maimong dayat o giligog mga asawa kung magasaad ba ikaw o magapanumpa at tubangan ni ining mga saksi na imong itugyan kaniya ang imong pagkamatinumanon sa tanan nga paghigugma o pagtahon sa tanan nga pagtuo o kalumo sa pagpuyok ipon kaniya o pagkatiman kaniya pinasubay sa balaod sa Ginoo imo ba siyang jawaton? Sister Amy, dawaton ba nimo si Brother Idoy aron maimong dayat o hinigog mga bana kung magasaad ba ikaw kung magapanumpa tubangan sa Dios kung sa tubangan ining mga saksi na imong itugyan kaniya ang imong pagkamatinumanon sa tanan nga paghigugma sa pagtahon o sa tanan nga katungdanan sa pag-alagad sa tanan nga pagtuo o kalumo pagpuyok ipon kaniya o pagkatiman kaniya pinasubay sa balaan nga pagtuo sa kaminyo imo bang dawatan? Yes, Pastor. Okay. Ako si Lily. Magandang kanimo ini Magandang kami Lily. ano ikaw Ano ikaw? mahimong ako asawa Mahimong masama. kung magasaad ako Pagkasaan ako. sa atubangan sa Dios Sa tubangan sa Diyos. kung niining mga saksi Tumingin mga saksi. nga mahimong Na mahimong. imo Imo. mahigugmaon Mahimong mao. o patinumanon ka ba Pagkasamahan ng bana. sa kanagaya Sa kagaya. kung sa kakabos Kung sa kabus. sa kalipay Sa kalipay. kung sa kasukanan Kasapaanan. sa palagitan Sa pagkatilan. kung sa kaayuhan sa lawas Kung sa kayuhan sa lawas. hangtod ug samtan Hantod ko sa akin. at ikan duha Makita mo. may kinabuhian. Makita mo. Mga sponsor, klaro ba ang saad kang Brother Idoy nagto kay Sister Ine? Yes. Yes, God. Mga ako si Ine, Ako si Amy. magandawat na ako Idoy. Magandang kami ni Idoy. Aron ikaw mahimong patupan, Ako ikaw mahimong pagkalimanon. Saan ako? atubangan sa Diyos, Itubahan sa Diyos. Humiling saksi. nga mahimong Na mahimong imong mahimong na asawa. Sa kadagaya. Kung sa kakabos. Sa kalipay. Kasalanan. Sa balatian. Kung sa kaayuhan sa lawas. Hangtod o samtang. Makitan duha. May kinaw pa. Balikod ko, klaro ba mga sponsor? Masalamat at Ginoo kay huwag na klaro, puro. Mga salamat at Ginoo ni Ginoo. Alam kang, Brother Idoy, unsay kung sa may dugang pamatukod sa iyong pagdugma o pagmahal kay Sister Lily. Ako na. Diba si Lucky di Solte? Ang iyong pamatukod dugang kay Sister Lily is sing-sing. Diba?
Kiningsing mga kaigsunan, this ring symbolize the outward and visible sign of spiritual characterizes your relationship. This is crown which show your love for each other and the everlasting love of God. Receive this ring as a sign of your recognition of Christ's love and true for you. Ginoo kiningsing-sing, akong mga pag-ampo, sila nga magasultog ni ini, mahinumdog sa inyong pagkamaayo. Salamat Ginoo, imong gibuhat ang imong pangkin sa ilang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Manugod sa ako. Okay? Awareness po na ito. Kiningsing-sing, Kiningsing-sing, ihatag ko kanimo ibig. ihatag at kanimo, Ilhanan, ilhanan, usakan, ugsaan, ating pahinugdog itong pagkakalugod, sa paglikon, sa paglingkod, sa atong makanayon, sa atong pagmanayo, pag-umo, pag-ulong, ug sa gugma, ug sa lima, kamang pag-ilim. mga pag-ibig. Kiningsing-sing, Kiningsing-sing, ihatag ko kanimo idoy. ihatag ko kanimo ibig. Ilhanan, Ilhanan, usakan, usaan, ating pahinugdog nagpahinugdog sa paglikon, sa paglingkod, sa atong sa atong makanayon, makanayan, pag-uno, pag-uno, ug sa gugma, ug sa gugma, kamang pag-ilim. magpapagilid. Ikaduha mga kaigsunan, the ceremony of goings. Di ba kitang tanan na kinahanglan, tanan pamilya na kinahanglan din o sa lapit. Isip bagong kasal. Si Brother Edoy o si Sister Amy, di ka sila goings. Niya sa akong kamot. Sa 65 pining kwarta coins, simbolo ni. Nakita ng mga magtiayon, pamilya na kinahanglan ng kwarta. Ako i-challenge mga kaigsonan. Mo ni ilang bagong kwarta karon sa ilang pamilyo.
Iuna nila ng kwarta, 65 pesos. Okay ba po, bakit yung dugangan? At nag-iusa nila hatag doon. Mga sponsor, at ang dugangan, ako'y unang dugang. At ang dugangan ay pwede 1,000, pwede dollars. At ang dugang. Ako challenge. Mga ang ikas na nila hatag karon. 500, 1,000. Okay na. Di man ni para ato para manis ila. Mga malipay. Sorry ha, mga bata. Pwede. Bisag pila na nasa ilumusa. At ang isiyan sa ilang ron. Huwag ko manis ila mo tayo. Kung salamat at ginoo mga kaibigan. Kaya, muli nila matuhan. Ay, at may ikas anila rin. Naakagad. Sinama. Ikas rin ka. Pasing wala ilang mga. Mga pininindutan. Ang 65 na himong 3,000. Paano nila? Alipay nila ito mga kaigsunan. Kaya kung kita na pagkasyon, kung naingaan eh, di ba manipay na ta? Makabayad ka sa Pepsi. Ato ka sa tinuron. Tinuron ang gano'n natin isupi. Masalamat ka sa ginoo mga kaigsunan. Mga these goings symbolizes of God's loving concern for your physical well-being. It should remind you both that every good and perfect gifts of life comes from God. Your material possession are a trust from God, and it should remind you that you are a stewards of His blessing and to use this according to His will. Bisan pa kung sa kadaghan ang atong kwarta, ang tawag sa Ginoo sa ato piniyalan lamang ta sa mga panalangin sa Ginoo nining tanan. Mga ako manginaot kang Brother Kidoy, Sister Eme, nga tanan nimo pinangitaan, Brother Kidoy, kalipay ba nimo nga mahatag tanan kadto kang Sister Eme? Yes. Salamat sa Ginoo, mahatag niya tanan. Mga ni ay panalangin, dawatan. Dumakatawa. Na ay panalangin, nanaanan nimo, ug sa naanan kanimo, ihatag sa imong asawa nga walay kulang. Okay, go. Oy. Oh, ayo ba kanimo? Ikaw ba tayo? Unya, sa naanan natin mo, Sister Eme, na nakahinumdum lang eh, ayaw gamita o ikaw na pananhin sa imong pana. Okay na. Unya karon kay wag man kay bulsa, ihatag niya. Karon, kay naanak natin mo, isulod sa imong bulsa. Kay masulod ka niya nagbulsa ka rin.
Mga kaigsonan na ito sa taga-aklap operin nila ng Ginoo. Kaya maayon ka siya. Maayon ka siya ng Ginoo siya sa mga sunod. In Bible mga kaigsonan, the Bible is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the people of God may be complete and equipped for every good works. Our Lord Jesus Christ said that man does not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Receive this holy book and feed your heart and minds with the eternal words of life comes from God. Mga mahinaot ko, ini mga magtiayon nga naas Ginoo at kinipulong sa Dios, tagaan ninyong panahon sa pagbasa. Dawata ang tulong sa Ginoo. Dawata ang tulong sa Ginoo, kanya patagi ang panahon sa pagpamalandong inahan. Kaya ingon pa sa Biblia, naadiha ang pinakamaayo panambagon alang sa inyong ginagawa. Sunod. Ang kasal sa mga senior citizen, lahi sa mga di senior. Kaya ako maluoy ko sa mga senior, ako maluoy pa. Palingkuron ka. Palingkuron. Pasayunan sila. Mga katong samtang na ay awet, atong itaot nila ang cord of being. There's always been a story in me. Nothing lasts forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come. When God sent me to birth, now gonna roll my question about why. And I've never been so sure of a thing in my life. Oh, I wonder what God was thinking when He created me. Ang pito mga kaigsunan, naa sa ulo sa babae, naapod sa amarga sa laki. Ang mini niya, si Brother Idoy, mo na'y manalipod sa iyang asawa. Si Janay maningkamot, mangitag mga kamagi, mabuhi, iyang asawa. Unya, parang pisik na silang duha. Parang pisik mga kaigsunan, nga kung si Brad Pidoy pakaliwa, niya si Sister Amy pakanan, na
Pabunto sa pisika. Saan pa kinahanglan o sa may direksyon? Pag mungatog simbahan, ikaw mga. Pag magtanong, ano na kumain mo dito? Kusa na ang direksyon. The bill is a thin light piece of cloth used for covering the face or the head. The purpose of this is to cover and to protect. Beautiful picture of relationship as husband and wife. The veil is a symbol of privacy. Cord, mga kaisonan, cord is like your wedding rings. It is a form of a circle, the ancient symbol for things eternal of value. For circle has no beginning and end. Let not this cord be to you a mere wedding souvenir for sentimental reason. It should remind you that this cord, it should speak to you of God's eternal love from this day on, whether far or near, you are one. May this also remind you that love is a perfect bond of oneness, and love comes only from God. Estelita. Brother Franklin.
Bilo. Padayon sa ako sa yung mga anak ni Sister Amy, malibot sa Divisa. Yung mga anak, Aris. Kanya ka daw iksoon ni Brother Igoy, palibot sa Ari. Nick,